Eh, Carlo! Uy, Zaman. ano ka? Lumagog ka. Wala rin. Ganyan kang kuwan kayo ka ng murag kag wala kay kuyog, murag wala kay ipaki sa mga palibot. Na kay problema? Naman. Ah, naadyo kay problema, na kay problema na. Naadyo. Pero Jis, namuha lagi ko Jis. Ha? Namuha lagi ko. Ay, gikan mo kung naligog dagat ko. Naligo og dagat gikan na mo na namuha ko. Karon palagi ko Jis nga ang puti. Maligog dagat, di ba? Mahadlok mo na. Ano dili tanan puti nga madok magligog dagat. Isa. Ang ako man kana. Di man ko arte good. Dili ko arte ba manang maligo jud og dagat eh. Ganaman jud maligog dagat. Sana all. Ano ko oy? Sa problema nimo? Wala Jis eh, ako rin eh. Di ay kana unsa may barkada gud dapat mo share ka unsay problema nimo para matambagan di ka kundi matabangan di ka. Ana ba? Sana all. Ay, ako rin pero Jis, Og kanang ay manguyag nimo ba? Imo subton? ano ka pangutana kana? Ano ra? Maura na nasa kong problema. Kung may manguyab na ako, sukton ba na ako? Depende, o ganahan ko sa laki. Nya. Palitan og maibog ka ni Jake. Ah, Imo, Jake? imo sagsugtan. Ano eh, kanang, ambot na? Ako ara to eh. Sige Jake. Basta ako ara to eh. Wala na kilabot atong. Yung sana, ibog ba ko ni Jake? Ano ba? Sige sa Jake, ito sakto. Asa man kapag daw eh? Wala rin, ako ara ni. Ara ko problema. Ari sa ko Jake. Problema ani mo eh. Sige eh. Sa si Carlo. Sana all. Hey Carlo! At laro kayo natin problema. Brad! Uy, Brad! Tali kayo dito, Brad! Ayos! Ano mo? Aray! Ito problema, Brad. Oh! Saan ang problema ni mo? Ay, tama, Brad. Di ba, Naman? Brad? Naku yung Brad, naku sultin. May Isa man. G sa Brad. Na! Matanda ka na. Matanda na. Sulti, kasi tinoo, di ba? Isam na, Brad. Tinutan na yun, Brad. Ibog ko na Gisa. Na! Tiigo pa kayo sa tanan. Ya! Di ba, barkada mo, Gisa? Kada mo kayo, Brad. Sus, sakto kayo. Migo man sa ta. Ako ni mo, Brad. Rito, kunin mo ni Gisa. Na ba, rito, ba, lakad, kunin mo. Kapit. Na, kay kung masugot yung Gisa, na, pwede kita kay... Ta, barkada, mabarkada na. Barkada, bita. Saan mo na, Brad? Nga naman kinaibugan ko, Brad. Kisun mo. Agay, sa buwan ka la. Uyab lagi di ba? Nari, kinaibugan, Brad. Likuan, Brad. Kisa lagi, na, pag-uyab. Na, pwede na lang mo dalawang diri. Na, si Gisa, ako, paris ko ni Gisa. Nga, napagay paris mo ah. Grabe sa mga. Likuan lagi, Brad. Ni... Kisun na. Ni mo, Brad. Na, binuang sa tinong mga Brad. Ay! Seryoso ko ni mo, Brad. Na! Grabe! Kuyog pa ta sa una, magbubog sa nila, mangulata pa ta dito sa eskina, sa una niya! Mag-imog-imog ka na, buwag! Saan naman taon ko? Sige lang, kuminog ko ang Brad. Seryoso kay kuminog, Brad. Seryoso, uy nga! Uy, saan mo na, uy! Ayaw, maging anak, Brad! Kababata, kati ka, barkada kita, mag-imog-imog, bayot ka! Usagot-sagot ka! Ayaw, Brad. Kab- Uy! Kanang Carlo! Giniya, mugot kay kagnaw. Kanang Carlo, isog ka na kagnaw. Yes, Ay, problema ni mo day. kaya naman ka sa isulti na ko part ni Jake. Oh, nakinangtod ko baguhay pagod ta nagsugat gud. Wait lang nang nagapangutana ka about ni Jake day. Unsa di problema di ay? Kuha lagi ko, Jis, na mahibog lagi ko ni Jake. Bayot ka? Naibog ka ni Jake? Ha? Ibog ko ni Ek. Sana Grabe ko ka-serious. Akala, hinoon Carlo, di jud ka judge. Kanang
natural na yan, natural na dyan na. Bro, ya, musta man. Musta mo ni pa ni Jake. Okay na mo. Good sa kayo mo? Wala eh. Ha? Unsa? Gusto sa din. Bumubungo na ba ko? Wala kay. Apit ko niya sukmaga. Unsa kapit ka niya? Sumbaga? Apit ko niya sukmaga. Lasa, guna niya. Manapat ni mo, good. Kinsa ba na siya? So, tuhan na, guna. Asa man siya dapita, be? Asa man siya dapita? Maraming nga ito, nag-istambar agad. Pagkatatong giatong Sumukas eh. Kasi ako hindi gay. Nasa kabalo ka asa sa dapita. Kita gusto ko ang barkadahan. Barkada mo sa dato nila. Niya, di ba? Ikaw, kada ko ni muglawas. Oo niya. Tapos si Jed na tiyan na may galabi ato. Ang sa mga kasukol. Sukol ang takab. Kaluig. Ikaw kasi mong kalaki sa ba? Saan mo na Diyos na, naibog mo sa kong jeep. So, naibog niya. Gihing sa mga kanje, di ba? Actually, magkagsambag niya. Padayon pa siya kaya maibog ato niya. Nagarag yapon ako kay balag apit ko niya sukmaga. Diha lang ka ha. Ato na ko si Jika. Gagod dali ko. Ato na ko siya. Gagod ko. Asagay naman to eh. Ayaw, di na maayo yung buhat. Action kang dapat niya. Kinsa man na siya. Nakapakaw na siya ni mag-maskin. Usak ka, momho. Alam, sagday lang to Diyos eh. Ayaw, dili. Mo kuwat din ha. Hindi. Ulay lang sa inyo. Ako bahala ato niya. Sige, Bahala. Ay! Uy! Jis! Kaalag ka, Jis. Pahan mo, Jis. Asa mo nanong ka, Jis? Ano ko? Anong ka? Yun sa lima kong barkada ha. Kinsa man? Si Carlo. Carlo. Ano man? Unsa man? Ikaw wala ko niya sultian nga. Unsa man siya nimo? Mahapit mo siya sa baga. Ang ikaw ginaw. Dili mo sumbagon niya. Action mo siya na kog kiss. Bayot man siguro to imong amigo. Balik. Bugo ka. Sultian nga kay bayot bugot pagbayot siya. Siya man siya disulti nga bayot kay ngano. Barkada sa Bugo tuwang na. right sumbag kini sulti ra sa iyong tinuod nga o an sa mo ko. Sungko. Uy, Jis, sa tinud anay lang. Sa Ya jud ko na ibugo no kay siksi ko pa ka na. Anis ko. Kambatag sa iyo kiwa ko may bugo ka nang ha. Pagting nga maya. Wala ko balang sa dimo kay wa kay lami. Ano siya mo ba? Ano kay kakatilaw na ko? Ginagap mo to. Ginahan pa ka nga mo to ni mo. Patilaw ko to pa. Nasa. Yes,